Samtang nagpadayon ang gihimong pagpangampanya sa mga kandidato dinhi sa Sugbo, ang Commission on Election kon COMELEC subli nga mipahinumdum sa bag-ong guidelines subay sa resolusyon nga ilang giluwatan. Si COMELEC Cebu Provincial Election Supervisor Attorney Jerome Brillantes mipahinumdum sa mga Sugbuanon ilabi na sa mga kandidato sa bagong guidelines ubos sa Fair Election Act Resolution number 10730. Apil na niini ang COVID-19 restrictions. Actually, there's an amendment about it, no, sa bagong akwan. Sa una man good, no, before they can make a rally, no, although na sila permit to rally, may sila authority sa MOA, no, to rally. But yet because of the ubos-ubos na ang atong COVID cases, so wala na nila. Although ako na mismo, no, magsige pang remind sa atong mga kandidato as well as the supporters na tapa yun ang COVID. So I do hope that we will still observe the health protocols, the health protocols nga implement sa gobyerno. Bisan og normal kini nga nahitabo sa mga rally, sa bagong guidelines, ginadili ang pagkuha og selfie atol sa national og local nga political campaigns, apil na sab ang pagtangtang sa mask. Giklaro noon ni Brillantes nga bisan pa man sa pag-arangkada na sa mga political initiatives sa lalawigan, wala hinoon pagsaka sa COVID-19 cases. Wala sa nadawat nga mga reklamo ang COMELEC, nagpakita sa pagtuman sa mga kandidato sa mga lakda sa pagpangampanya. Doon na hinoy pahinumdom ang election supervisor sa mga mupahigayon pa og rally dinhi sa Sugbo. Muna siya, no, sa government is ang certificate or authority to rally sa level 1 and 2, no need na sila ma-apply sa MOA, no, except those provinces or municipalities na level 3 pa to 4. So as I heard, ang Cebu City level 1 naman tanano ang sa level sa province. Iklaro sab ni Brillantes nga posible mo menos ang mga lungsod ug syudad nga posibleng ipaubos sa election watchlist areas kung iwas karong piniliay. Ang mga dapit gitumbok nga dunay kasaysayan sa mga kaguliyang, kagubot o presensya sa mga armadong grupo sa nakalabay nga mga eleksyon. Dugang pa ni Brillantes nga sa ikaduhang semana sukad nga nagsugod ang local campaign period, nagpabilin nga hapsay ug malinawon ang probinsya, gani walay mga natala nga krimen kon election-related incidents. Maybe, yeah, we can compare it to 2019 and karon wala lesser gyud, no. But yet kami, no, sabi together with the PNP and the Armed Forces of the Philippines, they give me more proactive ang approach ana. Although na-minimize ang ipansa nato sa mga LGU nga mabutang sa group area concern, but yet dili good pud mi mo kumpiyansa sa uban. As I said, this is very volatile, no, ang tanan nga situation. So there will be enough force, no, to repel any aggression from any party. Gani adunay pipila nga mga lungsod nga nailhan nga hotspot area atol sa piniliay sama sa lungsod sa Tuburan nga walay kaatbang ang mga kandidato gikan sa mayoral position laos na ngadto sa pagkakonsihal. Hinuon dili mo kumpiyansa ang COMELEC niini o gimanduan ng kapulisan nga pahugtan ang monitoring sa ilang dapit aron nga makab-ot og magpadayon gihapon ang kahapsay ug kalinaw sa probinsya. Gipaabot nga ang COMELEC, AFP o kapulisan mupagawas og listahan sa mga hotspot areas sa sunod nga semana. Kini si Sheriza Miuy alang sa My TV Cebu.